Laraw nga Mindanao Secession o pagbulag sa Mindanao sa Luzon ug Visayas, wala yuni ni Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno. Samtang nagkareyang infrastruktura alang sa paglambo sa Mindanao, gihisgutan sa ikadawang hugna sa Mindanao Infrastructure Summit nga gipahigayon sa Cagayan de Oro City. Ano ang report ni Cyril Chavez? Mikatag sa social media ang post ni Cavite Congressman Kiko Barzaga kung asa gihisgutan ni ini ang Mindanao Secession o ang panawagang bulago na ang Mindanao sa Luzon ug Visayas ug mubarog isip usa ka nasod. Among video nakaani og nagkadayang reaksyon gikan sa mga netizen kung asa adunay supak ug aduna sa mga mipabor. Apan alang kang Mindanao Development Authority kun Minda Secretary Leo Tereso Magno, wala siya mituon ni ini nga ideya. Matod sa opisyal nga nasayod siya nga adunay nagkadayang punto ang mga tawong nanawagan sa secession. Apan wala man pasagdi ang isla kuno ug adunay mga plano alang sa padayong paglambo ni ini. Pero ako naniniwala nag-iisang bansa tayo, iisang Pilipino na dapat magtulungan sa oras ng pangangailangan. Hindi wala sa akin paniniwala, pasensya na personal ko itong opinion, wala sa akin paniniwala ang ganito dahil nakikita ko ang sinseridad ng ating gobyerno ngayon para tulungan tayo hindi lang dito sa Mindanao kung hindi sa buong Pilipinas. Samtang ato sa Second Minda Infrastructure Summit nga gipahigayon sa Cagayan de Oro City, gibutyag ni Magno nga nagkadayang proyekto ang nakadakdang himuon sa Mindanao. Karon tuiga sab mas gipakusgan ang public-private partnerships nga magresulta sa mas daghang proyekto ug mas paspas nga paglambo sa mga infrastruktura. What is common really is our thrust to make sure that our constituents ay nagkakaroon ng humane or civilized way of living. May pagkain na araw-araw sa hapagkainan, may kuryente, may tubig. Present sab sa mong summit ang nagkadayang private partners sa gobyerno kung asa ila sab gipadayag ang ilang mga proyektong pagatukuron ug nahumana. The newest completed one is the weather forecasting the facilities through the grant assistance located in the Cagayan de Oro also. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.